Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Kay kun magmugot ka, maot kang tan-awon. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Pahiyom ka, maayong buntag kanimo. Itaas ang kamot sa Ginoo. Lamano sa katad mo og pahiyom ka. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Kay kun magmugot ka, maot kang tan-awon. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Kay kun magmugot ka, maot kang tan-awon. Ang Kristohanon dapat magpahiyom. Pahiyom ka, maayong buntag kanimo. Itaas ang kamot sa Ginoo. Lamano sa katapad mo og pahiyom ka. Nindot paminawon ang Kristohanon nga nagmalipayon. Di magsigig away, di maglinibakay, kundi magdinasigay. Kung duna kay problema, kung wala kay kwarta, ayaw lag kabalaka. Kay matod sa Biblia, siya si Jesus, ang Jehovah Jireh. Nindot paminawon ang Kristohanon nga magmalipayon. Di magsigay away, di maglinibakay, kundi magminahalay. Kung duna kay problema, kung wala kay kwarta, ayaw lag kabalaka. Kay matod sa Biblia, siya si Jesus, ang Jehovah Jireh. Pahiyom ka, maayong buntag kanimo. Itaas ang kamot sa Ginoo.